gilugwayan nga enhanced community quarantine sugod karong adlaw hangtod sa Mayo 15, padayon usab ang pagtabang sa kaparian sa Seminaryo Mayor de San Carlos uban sa pag-abag sa Caritas Humanitarian Aid and Relief Initiative sa Singapore. Kagahapon nakaapod-apod sila og mga galon sa tubig, mga portable water purifiers, ginalong tubig, kape, gatas, toothpaste, multivitamins ug mga detergent bars alang sa mga mulupyo sa Sitio Calihon, Barangay Labangon nga apektado sa lockdown. Samtang dugang mga hinabang usab ang nahatod sa Archdiocese of Cebu pinaagi sa Caritas Incorporated Commission on Laity, Laiko Cebu ug sa nakalain-laing nilangkop sa gitawag nila nga Sacred Forces. Sa second wave sa Auckland, Zapatera, kapin sa 1,000 ka mga relief goods nga may tag 5 ka kilong bugas, humay, canned goods, alcohol, mga sabon, shampoo ug sabon panlaba ang nahatag.